Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 8 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 17, bersikulo 22 ngadto sa 27. Unya, ang tanang tinun-an nagkapundok didto sa Galilea. Miingon si Jesus kanila, ang anak sa tao hapit na itugyan ngadto sa mga tao nga mopatay kaniya. Apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya. Tungod niini nasubo pag-ayo ang mga tinun-an. Miabot si Jesus ug ang iyang mga tinun-an didto sa Capernaum. Miduol kang Pedro ang mga kobrador sa buhis alang sa templo ug nangutana, nagbayad ba ang inyong magtutudlo sa buhis alang sa templo? Oo, nagbayad, mitubag si Pedro. Sa pagsulod ni Pedro sa balay, miuna pagsulti si Jesus, Simon, unsa may imong hunahuna? Kinsa man ang magbayad og buhis o bayranan ngadto sa mga hari nining kalibutan? Ang mga lungsuranon ba o ang mga langyaw? Si Pedro mitubag, ang mga langyaw. Si Jesus mingon, kun mao kana, ang mga lungsuranon dili kinahanglang mubayad. Apan dili kita gusto nga kining mga tawhana masilo. Busa lakaw ngadto sa lanaw og pamasol. Biraha ang unang isda nga mukubit og sa baba niini imong makita ang usa ka salapi nga igong ibayad sa imo ug sa akong buhis alang sa templo. Kuhaa kini og bayri ang atong buhis. Mga igsoon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.